Induta gis hearing aid akong napalit Matay dungog jud kay na kung tanan nagkilat-kilat. Dugdog, dungugan ako Sana all. Murag na agad siguro Mutugpahay nga eroplano Rosmaktan kay nakadungog man jud ko nga naay ni tugpa Paingon gid tugpa, paingon larga. Paingon ron tugpa. Agrabiha hasta sa pier dungog mo kay na kong sirbato sa mga barko. Tapi ninduta nindutas pamati Barato pa jud kay nag-seal sila As dungugan ako sa tanan Haka lagi ito kahapon, bis. Dito ka sa balay itong amigan, itong usaba. Oo, no? Ang big pagkabungula. Bisa doon kayo ni mo? Oo, sige. Ha? Sige ka, pati pagkabungula. Ay, balo ko, ana. Sus, bitaw, pangutan Pero sus, na. Lisip ka na. Mauna siya. So, gimira na magagasusus. Makatawa mo, pangutan nyo. Guwapa ka? Wala kita. Ha? Oo, sige na. Ikaw ko no. Nahan mo ka. Awang sabungan lang sa ganun. Baan ba? Ani kapuya rin kayo. Tawag nga rin yung Kres karang ano. Kres. Ha? Ano? Anak largo para wala nila. Buwasa karon. Ano sa may bungol sa kuno ninyo? Hapon bang tumagin ako? Awa dyan palibak na. Ang bungol. Ay, dara. Ay, patay. Ayaw na. Sininggitan na po tayo. Gusto ninyo. Anak-anak ko. Ay, kumusta man mo? Day, kira. Ay, lako ni singgit kay kadungog naman ko ninyo gud. Masyagit pa man tao mo makadungog ra ko. Hindi ako makadungog. Oo, nag-order mo pag hearing aid gahapon ba? Nya kay nag-sale man sila 70%, barato na lang kayong hearing aid nila. Sus nindot effective kayo mga Mars kay madungog gin ako hasta ang Mactan Airport nadungog nako. Lagi Nagpila mo na, Day. gahapon na abot. Patay ka ora. Gahapon na rin abot day. Oo, nindot din kadungog gid ay kay siya, oy. Sige, sa gi-order na nimo? Ay, tag 150 day. Tag 150 ni. Oh, kusog tayo madungog gid akong mga airport. Kadungog gid ay siya sa ano. Bili ba? Dungoga gid nimo na. Alam singgit lagi day kadungog ra jud ko nimo day. Gahapon na nimo gi-order. Na, motor ang ga-deliver diri. Oh, ga-order na Lazada. Day, maro na usay mo order. Kuan to kanang nilakaw to kung bana didto niya. Agpas lagi ko. Kay ganang kuan ba? May gani kay dili eroplano ang deliver diri. Na sus Ginoo ko day. Kakuan, kakita kas kung bana day? Sura ka ko rin Na may kutsilyo diaro malakaw ring bungol diri. Ayaw lang lagi ko. Ayaw lang ko singgit siya. Nakadungog ra man ko kunin niyo. Ayaw akong gingon. Makadungog ra jud ko. Unsa man akong gingon? Gahapon. Ay, gani nimo. Mulakaw ano? Bot lang ko nagliyog ron. Pugi ko ba? Pugi na ka mulakaw. Pugi na ka mulakaw. ka na mapuga. Pugi ko ba? Mulakaw. Pugi ko. Dalihan ko. Pugi ko. Dili ka. Lakaw ba? Gusto mo kamay. Okay raman Ay maulag eh gahapon dito ko sa merkado nakapalit lagi ko kuan. Nagstorya nga Barato kay isda. Natuwa Isda. Ay, naabot sa isda. Nagunsa day ka diri. Ay, pugi ko dai. Pugi ko ba? Ayaw ko singgit dai. Basta man imong bana dai. Kamu lang mag-istorya na dai. Kanang. Kamu lang ko ala day. Ikaw day ha. Nagunsa day ka diri. Pwede na kamulakaw ti kami lang sa diri ha. Kamu duan na ani ko ani bana gani kay kana naunsa nila ka niyawa man. Kalagan sa. Ayaw ko na oy. Ayaw men ninyo day. Wala na lang may lakaw di ha. Kami na lang ang mulakaw kay di Ay ba sa sus mulakaw. day. Naidisko ko ng gabi dito sa kuan day. Abukayan. Manisko Mato mo? Ang lakaw na sige manisko mi. Manisko sa bilang. Kumusta naman imong bana day? Okay ra. Okay ra kayo. Naginawa pa tao. Ano yung mag-istorya sa taday ka? Nakakahiman man day. Oda, mulakaw ka dito. Kami mulakaw gani. Ala na Ako po magka-chin. Lingkod sa chin kay mag-istorya ko. Ninyo kay makadungog. Naku! Lahi man imong tungod. Ara lang mo. Ay, istorya sila. Nagsugat ba?
ano to ba nila? Ay, ano na nila? Mag-istorya sa tabi. Ay, sama ni si Chinchin. Ay nga. Sama ni sila manglaka. Mahinaw ni bisnis. Kaya akong pamati. Oh. Dungog kayo na ko ang tanan. Dungog agad.